اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsa mi mga bangsa moro diimban tayo sa ngaya makabata video tano pamangintano ko Allah Rabbul Alamin na mapipiyaginaw tano langon. Iman to sonia tatano ika 20 Agusya ko Saaban ika 10 Aguisa si iko April sa ngaya 2021. Isa ko miya nga una mabang sa amin na miya panutula adingo na musabaka anak kontis na mala ipermeo na ina permeo niya na sad siya makapurs sad siya makataban na palakaano na ang tamala abuniga sad sa ki leo niya no konsuldo 30 minutos bubugan sa oras na pagusud dun sa sad siya kagaganian magusud na rakanian. Na ako na makataban na ako to miya kataban na inopina no na ako to buniga. Ay may puno sa ako to buniga na mga PPA lang na makasangapan sa walay, mga kortina, mga katre, mga kasangapan sa opisina, mga laptop, taman sa truck na ad nandudo. Allahu Akbar. Na miya mo masa sumangata. Ang kaino na banian da pala mikitubo na lang uniyang kiliw. Ang auto tago apunika. Kalagi dun ituturo ang auto mga alaon ni arga na wala uniyan din ipiliw. Na ini sa una ang auto mga reporter inuto ka sumiyang unaan na kami makataba na may tu aming iliw niya ka miya makaliw pa sa mga ito arga. Kaya niya na inilay na suparas na dan yan ilaya suarga. Naipitero yan, natigyan na sudun so kaya pa kalang kapaun sa adna kontis. Nausak ni maawad na makataban na pakasulun sa kanan na buniga na sad sa kaganyan ng lomiyo na rakanyan na niyagista di ako. Upamakusak ni makataban na ito na isuun na ka. Nagyanan mambu bang sa amin, gyanan mambu Muslim isuang ka. Siya nga kapaka sulda bulan na Ramadan. Sa kuya tano, paguradurad tano, anta mala imapasad. Asimba, masu atun su Allah at terima anu Allah. Ay mga buntalian, paguradurad tano, o di na sa kuya tano. Anta mala, kaimpidan yan so puwasan yan. Agumala amitasbih yan. Agumala akapakabat yan sa Quran. Mapia akapakapanaraw niya. Nasa din sa kala mapasad ka, uri pa Allah. Nakala ang balasan rakaw Allah Rabbul Alamin. Ay mga teknik o mga salafos salih, higira amya huma sa bulan na Ramadan na pipikiran ka dun aded na sagad ka Ramadan kagiibu ang Ramadan. Na pipikiran ka magancho kapatay. Kaya yaman ta anuri pano Allah na piyagmark tano so kapatay na di tano katawan wandi kapatay tano. Bapira-piray mga tawa plalakaw na bad mga lampas na kaya kumagabi na ipalabok. Bapira-piray mga tawa miya katurog na dan makana. Bapira-piray mga tawa gyabo kaya lagataw na ini patay niya. Na peloto ka. Na ayama pi aloto nakapangbaal sa simba ka pangbaal sa loto nagyan so simba si iku Allah Rabbul Alamin. Na yung mga mapialoto na panagila ka sa dusa. Napakaumaso bulan na Ramadan na dua pagugupan tanong niya nun. Pagugupan tanong bulan na Ramadan wanda man ay kalayam tanong sa mala asimba tanong si Irkani. Allah. Na pagugupan tanong puno Ramadan wanda man ay kalayam tanong mananggila sa dusa. Kaso Ramadan na madrasa. Kaso Ramadan na ustad, na ayang mapi amurit, na sumal akaso ayang ko ustad yan, mal akaso ayang ko madrasa niya. Ikadua mga bangsa mi, nagyang kaya bulan na Ramadan tanong, sagad tanong na para
Tari manok tano Allah, napakaunaan tano, iman tuwa alungan ahad. Pagnin tano ko Allah, kaniyataan amay, makalama pakalang kapabar, makaniyataan na pusa tano mapita ithnin. Opmano, kaya mapakalang apira na, damay les ulan, da kaniyatain na aya kapusa tano, ana amay kusulasa. Isa kay rago na tutay sa 2021, 1442. Dapat napakaunaan tanong si sangaya kasulda Ramadan no baad na mga rata ginawa ko pagaltol tantano. Dapat na uba na ikakarata ginawang kaadinga kirila na kadagang kaadaan. Kabubad na makasasalimbut ka na nakapipikirang nas kay kasasalimutan na natakin o babiskas kay makasasalimbut. Bata bilabaw kaya nga na mga redua di pagayon na yun no di na tiyoga na rugo mimbalo ya mala aritu na sa kano pamilya na bibitira ikano na ilayan niyo ubas kano yung makasasalimbut. Kamay ko bas kano yung makasasalimbut na piya masakit na pag-adjust kano na sebar kano na pakipasad niyo sorido. May mga bas kano yung kasasalimutan na sebar kano kamala balaso ka sebar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Nagyuti man niya na pengdegan kaso matatago ratum ko pagalta niyo ka kapakayo mga sinabuta kano na daoy dak. Bata bila baw so rata ginawa ko pagalta no karumai tama sa may kablag siran. So rata ginawa ko pagalta no bata pagalta no siringana. Niya kaysa ko na masa nagyango to sa kato mauda na tingin yama yan na pengaroma ako ma. Natingin na nga langag sa Quran. Amay tingin nga mga langag ka sa Quran na ipamasakan sa katrak. Na makapamasa ka tingin sa trak na napangaromakan. Namiyang unutan ako tawata. Lumiyangag sa Quran. Nasukya pa kalangag yan sa Quran. Nasukya pa katmiyan. Ahafal takrimi. Natigyan yama yan ando supasad ta. Apitiro ka na ipumasa nga sa truck. Nadiwagan niya sa Quran. Nagianigan niya nga otawata na miyawa. Na miya ka perarago na dad makauma. Nakaya ko na ikadali iya siya maya na miyanik sa walay iran. Napumasa kada tawro. Yan ipangingisa iya na siya maya na miyatay. Allahu Akbar. Pilulubayan ang ato Quran na inidawago niya maayan na ikapipikiran yan o nadaarga yan nakiyawa yan ang ato Quran na likat yan na kanababas Quran kagunsi utrak amiya bago-bago piya masaw niya maayan hinila iniyan ang ato utrak na dad maalin sa parking na miya pagkagandangan niya nararbiya kamiya katalo sagad na Ramadan na di ketu niya maayan dasiran makaprelay na ayakiya to kawin yan nun sa sibis siya mayan na itong niya kababay at yung atayan na kagya, may atid siya mayan. Nakapakaya sa kaiman to na para di ka makasalit na uba na rata ginawang ka na kadagang kaadaan. Na upama kung makababunar ka na sebar ka. Na ukababunaran ka na pangangaping ka. Kapakaya panapias kayo makababunar na sa kani mangangaping ka sa kay malaibalas. Ay katuro o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tingin na wa khairuhuma man bada'a bis salam. Ay mapiakira ni paratea, mapiakira ni parangay, mapiakira ni ilmo na sa pangangapin ay panguraw niya sa salam. Yan ang mga bangsa muro patot at mulaulaan tano iman to pagang amririla itano mamapatano. Ubabuso mariridu ay na kapasad. Kaandun na madaso ragaw ko kapagintaw. Agusto kapagingit. Ubabuso ka karoma iya anda ba ini na miya kapararata isa ginawa na angkat ni rangko puso iran surata ginawa na isambi irano nagyango tuwa kapipi aginawa kamaap karila kapasinsya kaandun mapia kapagintaw iran kaya mataan mga uripon Allah na iya nga ikamblablad na tunga na ya margat. Batay bilabaw sa mga ba, igira ako na did mapangaroma. Sumamo sa mga dato na marganad na ptirimaw. Makataw panak na ba mapiababay. Ang kayo no nakagiya, pagkakualison,
o mga tawa inusiran may kamblaga ke rumah ika di mapia sumama. Gina ni sabab paya patut na katawan kada kompleto karuma na naubad na di kaganapan o karuma nga narilaan ka. Bana din yang kompleto narilaan ka. Naon na muskila ni unang bicara ini. Sa maliwanag ang kainuna para di mabinasa sa relasyon. Pagkababaya-baya ano sa ita ni gira na miya kablag. Ang kainuna kagya miyatang na sumawatera na barang-barang akaswaya. Kapakaya di mapipia ginawa ang kautawan ta akiyang vlog. Nakapakaya bad madad. Nakapakaya bad makapir. Sabab si sangat tuwa daan tumutugan kung kakna baka babala iyaloks. Naman so kapagitaw sa dunia na ilay niyo mga kapia kimbala anu Allah so tao sa bala aloks kaan mapia baka pagagaman yan kapia kapagitaw niya si kudu. Namay kubyalo yung asa sa bala na doon niya swata. Pikira ka man pamakos kay sa bala iloksis ako may tuka. Nagyan na ni sa sabab pataman sa anap sibarano na sa baraka. Balasan tanong pala ya Allah sa madakla mapia. Mira utano doon sa isang bulan ng Ramadan, makapamosa tanong, makapanarawi tanong, makapagamag tanong sa amala mapia, pakatas no Allah sa mga umor tanong sa ikumapia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.